Hi, hello, kumusta ka? Mao niyan sabi niyo alagad si Kanginan Trifon Morales and then my partner ka pa ko diri si Juan Ditayad. Kumusta ka mo tanan? Importante na tumigala. Always say a prayer. Mao kay importante kala asa pida ang pagampo sa bahanga kang bagahom siya tanan salamat kay Lord si magihata ka namong grasya matag adlaw imong gihata ka namo pagigon sa mga una ug sa mong panlawas. Thank you kay Lord. Ug ang among gipangundoy sa pangundoy diha kanimo magiampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Thank you Lord. Thank you. Salamat kayo sa mga grasya. Salamat kay Lord. Okay, ang suta mo kung tawag pagdagan no. Pero kini usak ka lalaki nga mapatago ng sangan nga Tiago. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kaysunan ang atong singer si Tiago. Kini ako problema naghatag yun yung kalabad sa kong uambot. Ngano sus, basta kamoy pasultiyo na butong sa gani. Tungurong ko na niya ako asawa nga feelingon kay ba? Feeling guwapa, feeling sikat, feeling kamao. Basta kay paminaw ako tanang feeling na niya. Sa laktor ko pag-istorya, no? But-buton. O hambugira akong asawa. Asawa naman ni nako, no? O nagaba sa taon. O gano'n na, problema yung kuhanin niya, no? Inaniyo na ako pagsugod ang mga panghitabo, ha? Relax lang ang aing buhaton. Huna-huna atong kalmahon. Kainit sa ulo ug mga kasakit. Mga lamas lang ka na, baby, sa kinabuhi. Wow, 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 relax lang. Ayaw ug tagda, may kasulbaran. Tanang problema, problema sa kwarta, problema sa gugmata. Relax lang, baby, okay ka. Ayaw wada ang paglaong. Kanunay naghulak ang kaugmaon. Gamita sa ligi ka ng imong katakos. May grasya kang madawat gikan sa Diyos. Wow, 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 kundo na kay gikalagutan. Sa puton ka, baby, unya mapungot ka. Keep cool ka lang higala, kay basig ma-high blood ka. Relax lang, baby, wow, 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 relax lang, baby, wow, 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 relax. Oo nga, nagkanta niya, Tiago, kay mauwaw tas mga silingan, oy, tarunga. Kaya sa kong asawa ng pilingon kay piling may laki ng kanta. Siyar ko na yung maayong kanta. Tiago, ayaw, pagkatuga-tuga diha, oy, pagkauwaw man lang ka diha. Ano, pagkatuga nga, pagkauwaw siya. Ligaw-ligaw ako na rin. Lingaw nga naidaghang makadungog silingan, di ka mauwaw? Ano na mauwaw ko? Natural. Nag-expect ida sila nga maayot ang mga tangan ni tungod nako. Ano siya? Naunsa baya ka, uy? Kanang mga silingan nato, dahibaw na sila kung unsa kung nga mukanta. Daghan ko mga gipang tudluan nila diha. Unya magkatakanta ka diha, ang imong tingog murag tuas norte, unya ang duyog na south. Oo, malang ka, oy. Kinahanglan mag-practice unta ka. Practice. Merna, nag-practice ako, Merna. Unsa bet ako gibuhat, Merna. Dili mo i-practice dong. Mo-practice gani ka, kinahanglan nga musunod kas akong procedure. Ha? Una ha, kinahanglan nga mag-practice ka. Magsugod sa ka sa do, re, mi. Okay, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Napagaw ko ka dito. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Pagaw. Swerte ka, napagaw ko rong adlaw. Og tawas. Kaya maunay tabas pagaw. Sabi ko na sa akong kuwan, ilok. Paraw ka da. Sa kinlan mo na yun yung paggaw. Basta ay, praktisa sa nang do-re-mi ha. Unya na pagkanta-kanta diha, praktisa sa na, pagkauwaw ka lang yun. Praktisa sa do-re-mi! Mary, unsa may kay anang paaging acting Mary Bak? Kabaw ka na, Mary? Sos, Mare, wala dyan kay kalibutan no kung unsa ko kani atos eskwelahan. Ako'y best actress sa mga eskwelahan. Kanang maglinggo ng wika nami, naamagin ang mga damadama no. Ay, sos, bisag unsa pakataas ako nayalog, basahon ko na usak minutos, sag-una. Uy, sapa ka na, Mary, uy. Oh, lagi, Mare. Kanang mangilak, Mary.
Maglisod ko anak Mari, uy. Bisag unsaon ako ngaab Mari, di man dud buto atong luha. Sus, mo gina ako paborito nga isina, Mari. Wa pa gid may tabo nga muda ko heavy lamang nga di ko pakpakan. Pakpakan gid ko. Mao ba Mari? Oo, uy. Kay kini akong luha. Sus, ambot lang. Mututok lang ko, mutuo na. Wa pa gid ko mahilak ana ha. Samot nagmuhila ko. Munang palayo na lang yun. Nga naman Mari. Basig maanod ka. Adto ka punita sa sapa sa mananga. Ay, grabe. Aw, hino. O, hindi siya ka makatuo. Kaya wa makakakita, di ba? Na, may ginaingon ba yan nga, to see is to believe. Nya, wa pa makakakita. Mausad Mari. Pero Mari, unsa may kayo sikreto ni mo anak Mari? Kanabitong sentimental na kaayo ang isina ba kadang drama. Ah, sige, tagaan kag tap, ha? Tagaan kag tap naman. Tagaan kag tip, ha? Oo, tagaan ka. O, ayun ipanabi. Kay usanis ako mga sikreto. Oo, Mari, di ko manapi. Ang sikreto, ana, para dali na ka makahila kung muto dayon imong luha. Ang importante, kinahanglan mo focus kas isina. Kanang imong yung i-feel imong role ba? Kung gidaog-daog ka, feel gid nimo. Para muto imong luha, imo ding imagine ang mga problema nimo kaniadto. Sama na ako, no? Ako rin itong hunahunaan nga itong gibasted ko sa akong Prince Charming. Pero kaya sakitan sa akong dughan ato. Dako ka kong gasto ko na tugod. Laliman ka ha, ako yung manglaba, ako yung mangluto. Hatdan pa na ko siyang pagkaon sa trabahoan, inikaon to. Unya, di ay gibasted ako. Pagkahinampak atong isinaha. Moto, pero tinakong hilak ato, Mari. Nya kanang mga heavy na kay nga isina, Mari, kanang grabe na kay imong hilak. Imagino na ako, Mari. Imagino na akong ako mga utang, Mari. Dalian ako makahilak na, Mari. Luha na ko, Mari. Way hubas-hubas. Mao ba Mari? Ay lang gina na ipanapi, Maria. Ay, Ako lang gina. ayaw kabalaka, ay kabalaka Mari. Di ko manabi sa imong sikreto. Pre, Ngayon kayo nasuroy ka, pre, binok. Yung kayo lingaw na rita. pre, house kita, pre. Mau nang gisung, tano lang yung kanganis inyo, pre. Yung kadiyot lang. Ikaw sa rin, magkuha akong mainom. Nga, kuha ako, sumsuman sa nato. Kabaw ka kung sila may inom sa Sama, pre. sumsum tag buwad bulinaw. Nga, inom tag tuba. Pre, may magbuyog ka, pre. Saan na rin, lungnik lang ito yun nun, saman. May tigdas. Saman. Birkol! Birkol! Birkol, may bugnaw. Karaan mo, pre. Karaan ka na yung mga Kan mo, pre. Ako lang yung palit sa proban, pre. Akan na nga ako asawa, pre. Taos kayo nagtingog. Ikan din, eh. Abot ko na pikor sa skina yung siyagit, pre. Kuya, wag ko na nagod. Lagi, pre. Ako ang nagod. Taos pikor sa skina nagduwa. Sa gita nila sa mua. Pagkito! Pagpalit itong sumuyag, Bombay! Nga ko ako speakers kina, ha? Yang ako asawa, naaran na semua nagsagit. Naas kusina. Dagang-dagang tao na mga anak ko. Gikan pikas sa kina. Lagi. Kuyawa kong naong. Ay, kuyawa kong tingog. Pordida, no? Isu din yung mga asawa. Kaya ba no? Uy, Kaysa gilingin mo, pre. anong ikaw may hingutan ng kisagili? Ikaw may nilingi? Ako hingutan na kisagili mo? Ako asawa di, pre. Naadiip di, pre. Ako asawa. Oo, aman di. Wag ka kadungo siya tingog, pre. Oo, katong bingon nga, nalagi ka na tingog to siya asawa. Oo, pre. Tuwa itong speakers tindahan. Wag itong sakit, pre. Hagaw, haura to. Ako yawa. Di ba ito niya sagit, Probida? Dili. Pato sakit, hagaw, pa to. Layo ba? Nakita naman na to. Kadungo kasi ang sagit, sagtuat sa layo, Probida. Ay, di palagi to sakit. Hagaw, pa to. Yawa ko niya, Probida, no? Tanan akong bilib, hurot. Ay, kraan, pre, kraan. Ranto. Oh, niyaman lagi si Pare Pinok. Mayo adlaw na, mole. May adlaw side. Ganira mo kainom diri dong? Di ba kayo dugay? Di mo gikan. Ay, nanuroy mi ni Marinida. Di ba? Mre. Ay, nag-window shopping rami pre. Maayo di kay ang shopping ron nga naa na may window. Sa Pimart, may window. Dito sugyo ka, ha? HJPPY, FARD. Ano ba mo oy? Sa nuto, basig doon na door ang inyong window niya. Mare, ayaw to, anak Mare, kay hanggang unag utok akong bana, Mare. Ay, porbida. Mare, ayaw ko nung tuo, Mare, bida. Ginitan sad ko na giunhan kong birnada. Mare, dali, Mare. Ano tangali sa suwid? Pasag din na sila diha, Mare, dali. Alis sa Porbida, misyo istorya ha. ha. Sige. Dong binok, alis sa Sige, dahil kaya. Ari sa Madrid para Tiago. May noon na ni Aka. Kuyog ka ni Pauli unya. Ayaw lang yun pag maoy diha kay na.
Basta, ihug naman yung kas kanal kung mag-aoy ka. Sa ito'y. Dili ako asawa o ang asawa ang paribinog. Suod kani silang duha nya permi gid silang magkuyog hangtod nabilitaan lang namo nga. Hilas! Hilas nila kinsa gud taon mo. Ha, wara mus kumingting nako do. Unsa gud ang abilidad ninyo? Ha? Ha, Naunsa ka day ha? Naunsa ka day ha? Kinsa kontra nimo? mga hilason, mura na ba mga gwapa? Peh, nainaw nila lubot ra na ako. Ay, kaniya oy. Ay da, kan mga silingan nato nga mga himantayon, way laing buhat si pamantay nako. Magtukong sa gawas, maghingot anay kunuhay unya di ay namantay ang mga panuway. Kita sa ribo. Sama niya oy, ba biyan libo. Ini tinuod, mga himantayon man na sila, kunuhay maghingutuay diha, pero ang mga matas mga nagbantay kinsay mulabay. Okay, anong nibaw ka? Nakita man ako. Oh, ikaw di kami nagbantay nila. Paro ni Tiaguha, tingal ligbali lang naon mo ron. Panawar na, Ilan na? Labay yung tinong kaning kumo na kung hanggawa ka na. Ngano ako may kuluntraho ni mo oy? Mura ka magtualabas kontra na ako. Milaban ko nila. Ay, unsa na lang imong ipakita ron, ha? Kay miingon kang ako mo namantay nila. Namantay na ko nila. Okay, unsam na sila, nagunsaban, Ben. Naghingot anay, nga namantay sa mga taong mulabay. Oh, bidawara ka. Ikaw mo na namantay nila. Pakulata ka, ha? Tiaguha ka, padaklar ako ko. Ano? Malabas ako, Padaklar ko ba? Malabas ako! Amaw ay. Amaw, bantay lang ka na kung Tiaguha ka. Bantay ka lagi na ako. Ay, mahal kayo mo kasi pagpinda. Mahal kayo. Oo, sa mahal. Ngano na ko may grato ron, unsa man taon mo na kay puro daron mahal oy, unsa man taon mo. Asa dito ng 20 kilo. 20 kilo unsa ni. Dili daw taon kakapit 20 kilo bugas in unsa kapalit ka anong 20 no. Sa imong 20 no, kornito na lang nga nung taon ta oy. Anoy, tinuod, di na kapalit og bugas nga tag 20, gani adto ra gid na. Karon lisod naman na. Pero murag lisod pud ang imong presyo, kay murag mahal ra kaayo, Ay ta, marisya pon sa mahal tan. Unsa imong gusto nimo ha? Na magnegosyo ko diri nga di ko kaganansya. Yabag mo diha. Ay. Kiingnan kong yabag. Bida piti man ka nitong tawhana ni. Oy, kung gimahalan mo sa kotinda no, papahama mo din Ato mo palislain. Oh, nga ari mo magyong-yango diri. Yago mo. Yago din si Indio. Tuon mo na mo kanang Grabe kito, kanang nasakitan. Saba di Daw kay ay. pangayo inyo yango. Piday. Ugi palit ko man taon na oy. Ipuhunanan ko na unsa man taon mo oy. Ya gusto na ninyong ang kuno nga way hago. Oy, unsa? Di na may mo oy. Ha? Palit tanan mga utag bugas. Maon lagi nung parehas ng mga og bugas. Pero maswerte ka kay naa man kay daghang bugas. Kami taon nga way mga bugas. Nana ako'y bugas dito. Bugas ra gyud naong sa kumbana. Kadira na lang no. Unsa kilas niyo musulti ana? Kisagod mo naunsa? Og di mo malit. Wa mo kumugos ninyo taon oy. Wala mo, noy, kalma lang noy ha. Tulad ng istoryahon noy Wa ha. kumugos ninyo. No, pwede ra ba kag-reklamo ana nung kay madaot gyud ka ana. Reklamo mo ka sa reklamo unsa? Gigagod ninyo. Overpricing ng imo nung oy. Asa gud ka kakitag bugas ang presyo nag 90. Lagom pa. Ginuo ko itaw nimo oy. Unsa man taon mo ako mamugos ninyo oy, gari mo palit sa akong tindahan. Bahala panos ako biliga. O mo palit, bahala Ay, ipautangan na lang na sila nung. Unsa? Tama lang anong. Tara lang. Ngano taon ikaw mubuot eh? Unsa? Wa gini utang ako tindahan ni sutihan mo dan. Kay wa po din ako tanga. Ya, ipautang ni mga daghag dili mamayan. Unsa ba? Ikaw bayad ka, ha? By the words, ganun mo bayad, magkundi mo nga ko yung utang nimo. Isa ginoo ko, may tabo nga mga utang ko. Ikaw di ka mangutang. Ay nantaan na taon. Hoy, kailang utang na ikaw nimo. Ay moingon ka nga wa kay utang na unsa? Ay nantaan na eh. Ha? Kay nibaw ko nga may utang ka. Ha? Mao man mo sikreto. Kinsa? Kinsa nag-ingon nimo, ha? Kinsa? Oh, unsa ka diya Di na maigking lang tadi mo. Lagot ko, Tiago. Ay, kung surang-surang nga diha, tingay maapel ka sa kong sapot, naglagot kay ko. Unya maglagot, ibulabusin na mo pultahan. Magubana ha? Unsa may saan na? Animal. Naibaw na ko kasi na nabian eh. Naunsan ba sa ka? Unsa yung problema ni mo? Ipakauwawan ko. Nagkalalis mo sa tindahan ni Ramon. Ang hanggaw nga tiguwang giingnan ko nga may utang ko no ko. Nauwaw ko, Tiago. Nauwaw ko. Ano nga uwa man ka nga tinuod ba sa na? Oh, lagi. Pero kasi nagsulti niya. Oh, ang butoy! Huh. Huwag nila yung nagsulti ini. Si Marinida na yun. Bantay lang yun ni mabayahan ako. Maayo! Huh. Mari! Narang traitor ay. May kinipakita ka na ko ron. Karon lang yun ka. Gathan ta yun ka. So, yun siya katahan yung taon.
Tarong niya. Istoryanan ninyo. Di ba nag-istorya? Akong reputasyon ang hindi ko pa. Ha? Traidor siya dako. Maayo, Marimirna. Paghuwat! Uy, unsa man to? Mura magsako kay si Marimirna. Gaaway man kami ti ayon. Oh, Mayo kay... ay kay niya ka. Mari. Ikaw no, di juga kasaligan sa? Ha? Di ba nagsabot naman tanga di ka manabi? Sa unsa man, Mari? Nga nung gipanabi man nimo nga may utang ko, ha? Nga may utang ko! Ha? Kay nung ka to nagpatudlo ka na kung saan paghilak, nga muto din ang luha. Gitudluan ta ka, giingnan ta ka nga ayaw panabi kay sekreto to nato. Kay wa man bitaw ko manabi. Hilaw di ay! Wa manabi. Nanabi ka nga may utang ko, nga nangutang ko. Ug mauna na uwawan ko. Kay imong gisultihan si Noyamon, kanatakiya na sindahan sa eskina. Ay, wa man ko manabi sa imong sekreto, Mari. Unya, lagi nga nung nahibaw man sa nga may utang ko. Ha? Di ba nagsabot man ta nga di ka manabi kay ato ng sekreto? Mari, wa ko manabi sa imong sekreto nga matod mo. Sekreto kun unsaon nga makahilak dayon. Ang teknik mo, wa ko manabi. Ang ako ring giingon nga may mga utang ka. Mangutang sad ka. Pero ako musulti nga mauna imong sekreto kung unsaon nga makahilak dayon. Nga, hunaw-hunaw ng imong mga utang para makahilak. Wa ko musulti, ana. Pamitin ka makang dako eh. Gipagkauwawan ko nimo. Ikihata mo! Ikihata mo! Oh, sige, kiya. Adukon man ta. Sa may kiya ni man ako, sa may kaso. Ang usa pa, ang pagpakauwaw nimo nako, pabayron ta kag moral damages. Unsa? Papuyo niya, Meroy. Ah, Moral damages. Moral damages man. Ha? ha? Oh, moral damages yung dungog na nimo kay... Ang utang mo sa katinood, ha? Oh, animal. Muray mo basihan, moral damages. Pagkauwaw lang ka. Sige, ikiha. Ipanamusamot ang bandilyo nga. Palautang ka, ha? Palautang mo, sir ka. Ikaw mo yung mawawang sa mong kagalingon. Oo nga. Puyo niya, Mera. Gubagyo daw mong pagkasuod nga lang maritaw ni daog ni Paribinok taon. Ug ang mga kanahan ng mga asawa, ang akong kanahan nga asawa, iyang yung kikiha taon. Kay pagkauwaw lagi ko no, nauwaw siya. Saan naman lang ani bayhana taon? Ay, kauwawa ang gikuha niya. Unsa man, si buhato ko ani bam. Abay mabasa diha sa Bible bam nga mga palautang. Saman kung kamoy pasultihon, Ate Pres, Tiago. Good morning inyong tanan. Ate Pres. Okay, ang senador dato kadlaw. Si Tiago, Ate Pres. Tiago. Oh, si Tiago, Ate Pres. Kanis Tiago, Ate Pres. Ang naproblemahan niya yung asawa. Kay tanang hambog na as yung asawa. Oh? Oh, murag bato pa niya. Filingon kay ba? Bisag unsa lang. Basta ang tuyo siya asawa. Bulabaw lang yun siya. Dili pa alkansi. Di palkansi. Mauna, Ate Oh. Pres. Oh, mauna, di palkansi. Unya karon. Naman na sila isuon nga kumpare. Bugira gyud ay ni siya. Mugira Bugira gyud. Mugira gyud Ate Pres. Mugiraon gyud siya. Nya naisuod sila katungigan lang nida. Ay si Nida may sagilan nga may resulti nga daghan siyang mga utang. Ningon sa Nida, wa ko sulti sa atong sekreto kay ningon bisa ay sulti man ang sekreto nato nga ngano makahilak lang ko ako naon nga daghan kay kog utang mo. Ngunit gisulti ni daw kung mingon unsay sekreto ningon mo ko daghan kay utang. Nya tinud ba nga dagan sig Daghan Ate Pres daghan. Orong dikihan niya iyahang amiga ang iyang suod kubari niya. Ya, murag nakabuwag ni silang kumari taon tungod lang Nagkaaway kaniyang. gyud sila. Kamaldita oh. Sabi mga tambag ni Bam, unsa man? Nangutana ra ba siya nabay mabasa Bam sa Bible nga nay utang unsa man ni Bam? Kung atong ilingid dito sa gisulti ni Ginoong Hesus sa din sa Mateo 15, no? Oo. Versikulo 19, kay gikan sa iyang kasing-kasing manggula ang madaotang huna-huna. Oh, naam ko pinultin Goliath kung unsay gihambin sa kasing-kasing mo imong litukon. Kini sumpay nas gingon nga mga pagkaon makahugaw sa lawas pa na makahugaw sa lawas ingon ng Ginoong Hesus ang gikan sa kasing-kasing nga daotan nimo mga kinaiya, daotan nimo mga huna, daotan mga binuhatan. Aha. No? So kani siya ang iyang giingon nga kanang na ang nasayo pagdungog at iyang explicar nga nasayo to pagdungog atong sa babae apan panangalitan og kanang daot kanang nasukoy sa kalay sa daghang utang naman sa pinultiyon Goliath nga ngano man sa ko makangadi man tinuod nasa pinultiyon ingon nga ano man sa ko kanga tinuod man or ingon ang labi sa Goliath no oo kuan ang ang asawa Cinderella ang bana mi Cinderella no Ang bana Tiago. oo. Agini si ang iyang asawa may kinaiyag din nga ing nonta kanang kanabang ilang panultong naasi ka og kalingong kalibutan.
Sa'yo na ay... Kana bang iyang magtutuman kalibutan. siya? Bawa siya gusto ba? magpuyo rin sa itong kalibutan, ma'am. Nandiyo. Dili. Kana ba magtuman sa tiyang gusto? Okay. Ang yahay gusto pirming masunod bisag na simang nas Dili man dalan. iyang gusto, ang iyang kinaiya. Kinaiya Oo, man. hambugira. Dili Oo. kay iyang gusto nga Ah, kuan. hambugira, Hambugira ang iyang hambugira kinaiya. Ang iyang kalidad ba, Mugira? Oh, dili pabitin ba? Oh, Dili Oh, dili vacancy. pa Di balkansi. Oh. Oh, na. Dili pa alkansi. Oh. Oh. Nya malitag yun kay yung kumari nga kuan, gikiham yun nga kay nabi ang nagagutang. Mao may yung kuanan. Saon man yun nga nabi na yang kumari ba? Naabak ko na may base da. Kung naay bahay utang yes Bible. Mo ni pangutana. Utang. Alay utang kanang og pa ng huwam kanang pagbayaran. Oh, Aron ka makausap og huwam. Tinuod man sad na nga kay utang, mas maay na mabayaran nimo aron makautang kag usab. Dila na din na. Apo do na mapiging nga walay na preso sa. Ya pero ano na mo sa Bible? Bayaran para ko ang usab. Namos Bible nga ug dunay makautang nimo di nimo pabayaran. Be unsa man na? Ang mahitungod tingali na kuan lan kanang naabitay kanang patubuan nimo dako nga wala nahasubay. Tamang gani po diha sa Biblia nga giingon dito nga pananglitan og imo siyang gipakaon, ayaw pa bayre ang imong Aw, gipakaon gani. niya. Oh, ingon ana. Utang. Pero utang bayaran din na. Nga, utang yun. Sa ito, pabayaran yun na, utang man. Oh, kay aron ka makausab. Oh. Nga kanang utang kinabuhi, bayaran sa kinabuhi. Be. Murag nahisgutan pa na Old Testament Goliath. Sa Old Testament na. Murag nahisgutan sa Old Testament, gisgutan po na New Testament. Inomdom ka tong giabes ang dunggan. Ni Pedro? Dakop ni Jesus kang apostolis, giabes niya ang dunggan. Ni Pedro lagi, ni Oh, Pedro. naging Jesus ningon nga iuli kay mo gamit sa espada, mamatay sa espada. Ah, mo. Dugan, uli. Oh, Dunggan. na giabes man. Giuli. Oo, kung kita sa una, no? May gani wa mabalipag uli no? Oh, bitaw, tuwad ba no? Lain na katana. Lain na katana. Buguyan sa niyo, Ate Fris. Ay pagkumita ito bilagros Ginoo ang nauli sa dunggan. Oy. Joke na eh. Basta, joke lang. Basta mao na to, bam. Viral na mo imong utang. Kasi nga sa tong Cinderland. Si Tiago, dudong Tiago. Tiago, asa na pit niyo Tiago kanang Ito ka? Dili ang ako Oh, ba suway sorry. ko nagpalit Tiago. Mabaw tag pagkita asa sila. Dili, pananglitag niya mo sa Cebu City, Tiago, kanang, suro ko no dire sa dapit sa may Santo Niño, sa katedral, baka napangutana, kanang, naamoy basahon nga mag-ambahan? Na ano? Oh, Bisa sa ilahan naman yung mga bahan. Naamoy basahon nga mag-ambahan? Oh, kay kanang mas basahon nga mag-ambahan, gisurti na da, gisilik na daan da, ang mga pulong sa Ginoo, ang mga unang pagbasa, ang mga Biblia. Babasa-basa ko no na yung mga asawa, Goliath, aro iyayawat mahayagan. Anong ako may mababasahon? Si Tiago man, kapoy mo. O, Yung ka, mabasa ko nun na yung mga asawa ko liya. Si Lisa, sige rin nagbasa ka magabahan. Be. Ano kang Lisa nga? Ikaw basa din, no? pababati ko ang bayad. O sa tingin ko ni Mate Priscilla, di ka mo yun, natin kagalingong kalibutan. Dili ka mo yun ako pagkasulti, ha? Nga, o, dili. Sige, Dili, sa... wa maigo. Sige, litok ako ng kalibutan. Ayaw litok ka. Ayaw litok ka ng kalibutan, sige no. Ayaw Wa siya ka maigo. kalibutan. Wa na maigo. Uli ka gusto ito kas buwan. Salamat ako sa natin, tuluman no? Gula ko ang puzzle, Tihon.